gadgets nga walang gamita. Tunganon ta, magbasa sa tanan mga sinina. Dagino ta, ang refaya pirmi abri sirado. Magdagino ta, pahinumdum ka nimo. Ikan sa sipan ko. Suga o gadgets nga walang gamita. Tunganon ta, magbasa sa tanan mga sinina. Dagino ta, atong power supply kulang kaayo. Magkahiusa, pahinumdum ka nimo. Ikan sa sipan ko. Sa panahon nga gamayra ang supply sa kuryente ug mahal ang pagpalit niini. Magkahiusa. Dagino ta. Click on sipago.com for more. Pahinumdum ka nimo. Ikan sa sipan ko. The views and opinions expressed by the host do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the network. Simoy ng hangin na dumaraan sa akin.
Yes, so welcome sa atong programa karong gabi una. Ang barangay karon ng ugma sa atong mga ka-online. Mayong gabi. Mayong gabi ninyong tanan. Pitsa 2, no? Sa bulan sa Disyembre 2020, no? Ikaduhang adlaw sa Disyembre. Gamay na lang gikulang. Gamay na lang gikulang Pasko na. Okay. No, so pasensya kayo nga gabi naka-online, no? Naka-programa karon adlaw karong gabi una kay tungod sa ganina medyo wa gyud tay connection. Grabe ka static ang connection ganina sa atong internet, no? Motong wa gyud, no? Wa gyud kalusot ang atong programa. Pero sige lang, no? At least nga karong gabi una atong bawion, no? Atong bawion ang atong wala pagkita ay ganina sa hapon. Okay. No, kini si Kagawa Rodel Rolona, anyong anchor host para sa programang Ang Barangay karon ng ugma. And mga ka-online, ang atong hisgutanan na karong gabi una is may tungod sa ngayan ba hingusgan ang mandatory drug test sa mga government employees. So muna nga ato ning tagaan og insakto sad nga kabugaton. Medyo tagaan na tog importansya kayo karong gabi una sa atong programa. At least nga no, at least nga tanaw na to nga angayan bagyod, no? Kay sayod man ang tanan nga for the last few days, for the last few weeks pipila ka mga personahe, no, nga nadya sa gobyerno nga trabaho ang nalambigit sa ginadiling droga. So muna nga karon atong at least atong lantaw, no? Kung napabaigo nga panglantaw ang atong panggoberno mahitungod aning maong problema, no? Kay lisod gayo nga nata sa gobyerno pero nailambigit kita sa maong mga ginadiling droga, no? So karon later ato ning i-expound, no? Ato ning pag-isgot-isgutan karong gabi una. Pero before ato sa pagpanimbaya sa atong mga ka-online nga miuban milantaw dinhi sa atong programa, no, sa atong mga 80 ka mga barangays ni siyudad sa Cagayan de Oro may gabi mga kapitanes, mga barangay kagawads, barangay secretaries, barangay treasurers, barangay staff, no, sa atong matagsa-tagsa ka mga barangays, ang ato pong mga barangay tanods, barangay health emergency response team, ang atong barangay contact tracing team, atong mga BNS, atong mga BHW, atong mga nurses, doctors, itong mga membro sa kalain-laing nga sektor dyan sa atong barangay, mayong gabi ninyong tanan. Salamat po sa inyong makanunayon nga pag-uban, paglantaw din sa atong programa, ang Barangay karon ng ugma og sa tanan programa sa Oro Broadcast Media. And of course, di na to pod limtan ang atong mga opisyalis din siyudad sa Cagayan de Oro, gipanguluhan ni Mayor Oscar Moreno, Vice Mayor Kikang Uy, ug sa tanan membro sa 19th City Council. Mayong gabi ninyo dia, ma'am sir. And of course ang atong representatives ngadto sa Kongreso. Sa Kongreso sila ni Congressman Clarix Uy sa Distrito 1 o sa Distrito 2 si Congressman Rufus Rodriguez. May gabi ninyo tanan kong. Salamat po sa inyong gitunol, gihatag na serbisyo o ginabang ato sa atong mga kaigsuunan ngayanglan yun, no? Labi na gid katong mga areas diin adunay gipahigayon nga localized lockdown. Mayong gabi sa ninyo kong and salamat subli. And of course, atong mga atong mga opisyalis sa Misamis Oriental, gipanguluhan ni Governor Bambi Mano, Vice Governor Jigjag Pilais, sa atong mga board members sa maong probinsya, mayong gabi po ninyong tanan, ug ang ato po nga mga uban opisyalis dana sa maong probinsya, atong mga component cities o duha ka kining atong mga component cities and atong mga kasilinganan nga munisipyo. Mayong gabi ninyo diyan tanan, no? Bibo na ra ba kayo ang mga munisipyo sa Misamis Oriental, no? Mga kalain-lain nga mga pag-decorate, no? Mga dekorasyon para sa Pasko, no? Bisin ka mo mga ka-online, gusto mo makasuroy, gusto ka mo makakita pod sa ilang mga ipasundayag nga mga display of Christmas lights, no? So bisita ka mo, no, sa kalain-lain na to nga mga munisipyo dinhi sa Misamis Oriental. Pero mao lagi na
dili na tulimtan ang pagsunod gyud sa minimum health protocol. Ha? Ana lang. Okay, dinipod sa ato nga mga kasilinganan nga probinsya sa Rion Jess, mayong gabi ninyong tanan diya sa may Bukidnon, sa may isla sa Camiguin, diya sa may Misamis Occidental, o sa Lanao del Norte, most especially diya sa may Iligan City. Ha, mayong gabi ninyo din tanan. And of course, atong mga ka-online dinhi sa kinatibukan sa pulo sa Mindanao, dinhi sa may Visayas, diya sa may Cebu, kang Maridela Familiar, mayong gabi na Mar. Diya sa may Mandaue City, sila ni Tito Rene, Rolona and all the Rolona family. Diya sa Bohol, no? Ay, ubay-ubay gid ang mga Rolona po diya sa may Kalapi, sa may Binugawan, ha? Mayong gabi ninyo din tanan. Mga kadugo, ha? Mayong gabi ninyo. And of course, dana sa may Leyte, Samar, o sa bang parte pa sa Visayas, ha? Mayong gabi ninyo tanan. And of course, dana sa may Luzon. Magandang gabi po sa lahat ng ating mga ka-online dyan sa may Luzon area, ha? Magandang gabi po. And of course, atong mga OFWs din nato limtan, no, sa kanilang parte sa kalibutan diyan sa may Middle East area, sa may Riyadh, Saudi Arabia, sa may Bahrain, sa may Jordan, sa may Iran, Iraq, sa Pakistan, ug sa United Arab Emirates, no, of course, diya sa may Dubai, diya sa may Abu Dhabi, ha, mayong gabi ninyo din tanan, yes, no, mayong hapon, no, mayong hapon ninyo din tanan, no. Salamat po sa way puwas ninyo nga pag-uban. Paglantaw din sa itong programa ang Barangay Karon ug Ugma. And of course, sa kalain-lain parte po sa kalibutan, dana sa may US of A, sa may New Zealand, sa may Australia, sa kalain-lain parte sa Asia, mayong adlaw po ninyong tanan. Diyan sa may European countries, mayong gabi ninyo din tanan. Ug sa ubang parte pa sa kalibutan, diin adunay mga Filipinos, mga kabayan nato, mayong gabi, mayong adlaw, mayong buntag ninyong tanan dana. And of course, atong pagpanimbaya sa atong mga ka-online nga miuban milantaw po dinhi sa atong programa sa ni Vangelo Chavez, to all the Chavez family diya sa may Balingasag. Mayong gabi ninyo den tanan. Sila pod ni Jemar Oates, no, atong amigo. Nadya sa may Xavier Heights, mayong gabi da. Bay, part, And of course si Maridel Lucky diya sa may Cebu City, kapay-kapay dinhi Salig ni siya kay bag-o yang sandals ani. Bitaw, bikini man. Willing ra gyud kay kumudawat, labi kay hapit na ang Pasko. Bitaw, So time check na to karon alas 8:22 na sa gabi. Amay tinguha hatod kanato sa Sipalco, Sidibet, Axert Mindanao ug Guancia Enterprises. Mga ka-online, abi taw mo kalimot. Panahon nga kinahanglan kamo mag-refill sa inyong LPG, kinahanglan kamo nga palit sa mga bag-o nga mga LPG tanks. Dito kamo duol sa Guancia Enterprises kay sigurado ang standard, ang safety, no, sa mao nga mga tangke sa LPG gina-monitor nila, gina-observe na nila, no. Sa kalayan bisan unsa nga klase nga brand na diya sa ila, no. So mga ka-online ay mo kita mo kalimot. Sa inyong mga panginahanglanon sa pagluto, no, mo especially sa mga LPGs dito ta sa Guancia Enterprises. Okay. Padayon ta sa atong mga ka-online sa pagpanimbaya. Sila ni King Luminarias diya sa may Barangay 14, may gabi dia goy. Ug sa tanan nato nga mga ka-online nga miuban milantaw pod karong gabi una sa atong programa. Okay, dito ta sa atong mga updates, most especially sa COVID-19, Ay nasa tay tan-aw. Okay, sa nation, dinita magsugod sa region 10. Dinis syudad sa Cagayan de Oro. Base kini sa COVID-19 tracker nga gipagawa sa Department of Health para gahapong adlaw. Noon sa Manilang tracker, kabalik-balik mas nasyonal, di man tagapatan-aon sa Northern Mindanao. Okay. Dinito sa siyudad sa Cagayan de Oro. Atong lantawon kung pila na ba ang natala ng mga kaso sa COVID-19 base sa COVID-19 tracker sa Department of Health. Ito na yung lantawon. Para at least nga makabalo kita. Okay. Okay, sa siyudad sa Cagayan de Oro base, niadto nga Disyembre 1,
2020. Para sa siyudad sa Cagayan de Oro, ang total number of cases no ana sa 2,534 no sugod sa pagkatong Marso hangtod karon. O gahapong adlaw adunay 11 nga nadugang nga mga bag-ong kaso. Uy, nakagamay, mayo. Ang active cases sa siyudad sa Cagayan de Oro ana lamang sa 379. Ang total number of recoveries 2,097 ug ang nangamatay 58. For the last 14 days of the date of onset, ang siyudad sa Cagayan de Oro adunay nadugang nga 226 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19. Kaysa kinatibuk-an pa sa Northern Mindanao. Maghatag punta sa uban update sa uban lugar labi na gyud sa may region 11 no sa Davao region kaya to lang taon kung unsa pud ang ilang kahimtang dana no kay ubay-ubay ra ba pod or paspas ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa maong lugar. Joke lang kayo ha. Okay. Alang sa Region 10 sa Northern Mindanao sa kinatibuk-an sa Rion Jess, niabot na sa 7,221 ka mga kaso sa COVID-19 diin gapong adlaw adunay 44 ka mga naduga nga bag-ong kaso. Ang active cases sa Northern Mindanao ana na lamang sa 841 ka mga kaso o ang kinatibuk-an nga naka-recover ana sa 6,239 ka mga personnel ang nangaulian Mayo, God bless. Ug ang nangamatay anaa sa 141. For the top provinces or cities dinhi sa Rion Jess, ang Cagayan de Oro naguna adunay 2,534 ka mga kaso, gisundan kini sa Misamis Oriental 1,037, ikatulo ang Iligan City 1,006, ang Bukidnon 972 ug ang Lanao del Norte 794. For the last 14 days of the date of onset, naguna lang niya po ng siyudad sa Cagayan de Oro anay 226 ka mga bag-ong kaso ang nadugang sulod sa 14 dias, gisundan kini sa Misamis Oriental 85, Bukidnon 68, Misamis Occidental 66, Iligan City 39. Joke lang ha. Okay. Sumuni ang mga lugar kung diin dinhi sa Rion Jess nagsumikad ang mga daghan nga kaso sa COVID-19. Didto ta sa Region 11. Davao Region. Okay. Reminders lang sa kinatibuk-an sa atong mga ka-online nga ang Iligan City Marawi, Davao City nagpabilin nga gipailawom sa General Community Quarantine. Apil ang Manila NCR, no? General Community Quarantine. Of the rest of the country under na sa Modified General Community Quarantine. At least nga makabalo ang tanan. And magdugang sa tag-updates na to dinhi syudad sa Cagayan de Oro, labi na gyud mahitungod lang gyapon sa COVID-19. Kay nay mga kabag-uhan. Nay mga kabag-uhan nga gipagawas nga kamanduan ang local government unit sa syudad sa Cagayan de Oro. Okay, dito ta sa Davao Region, Region 11. Ang total number ng mga kaso sa Davao Region or Davao Region 9,532 din gahapong adlaw apit sa 1 sa Disyembre adunay 79 ka nadugang nga mga bag-ong kaso. Ang active cases sa baong riyon anaa sa 1,951 ug ang total number of recoveries 7,341 ug ang nangamatay 240. For the last 14 days of the date of onset, naguna ang Davao City andunay nadugang nga 1,100 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19. Davao del Norte 174, Davao del Sur 148, Davao de Oro or kining Compostela Valley 63 ug ang Davao Oriental 50. For the last top provinces or cities sa maong riyon din nagsumikad ang daghan nga mga kaso sa COVID-19. Naguna ang Davao City, gisundan sa Davao del Norte, Davao del Sur, Davao de Oro ug Davao Oriental. Muna nga mga lugar sa maong riyon
riyon 11 nga nagsumikad ang daghan nga kaso sa COVID-19. Sige lang. Importante nga wala pasagdi sa local government unit. Ana ra man na. Dili man na nagpasabot nga nidagan ang kaso diha sa maong lugar. Nagpasagad po ang atong mga kadagkuan, mga opisyales sa maong komunidad. No? Wala man. Nalagi mga instances nga kakitabo ni labi na gid sa medyo kulang ang medyo kumpiyansa ang mga katawhan, no? So nga na ang gyud, no? Sige lang. Ito ra gyapon ning tanawon karon. Okay. Sa inay tag scroll. Oy mga ka-online painumdom nga nag-ulan karon dinhi sa syudad sa Cagayan de Oro. Keep safe mga atong mga ka-online. Ay mo kalimot biya gyud dalag payong, jacket, no? Nag-ulan, no? Nag-ulan karon sa gawas. Okay, sa nationwide case data, no? Sa kinatibuk-an sa Pilipinas, anaa na sa 432,925 ang total number of confirmed cases. Diin ang nangamatay, nangamatay ang nadugang ng mga bag-ong kaso ana sa 1,298 gahapong adlaw. Ang active cases sa kinatibukan sa Pilipinas anaa na lamang sa 25,725. Total number of recoveries 398,782 ug ang nangamatay 8,418. For the last 14 days of the date of onset, naguna ang Davao City 1,100, ikadua ang Cavite 872, ikatulo ang Quezon City 828, ikaupat ang Laguna 822 ug ang ikalima ang Rizal Province. So muna karon ang total number of confirmed cases sa kinatibukan base sa case data sa Department of Health gahapong adlaw. Okay, dinito sa syudad sa Cagayan de Oro, ganina as of December 1, gahapon pa man ang ganina mo'y atong gapangitaon. Kadyot lang. Tanaw na to sa atong mga sources. Okay, jot lang kayo mga ka-online Okay, may tungod sa itong isgutanan na remind lang ko. Basta namoy gusto ipabot nga mga komentaryo may tungod sa itong isgutanan diin. Nagisgot kita na mandatory nga drug test sa mga government employees angayan ba hingusgan. Nakatag mo sa inyong mga komentaryo. Basta namoy gusto ipaabot, namoy gusto nga mga kuan, gusto may bawaan. So ana lang, no? Okay, sa syudad sa Cagayan de Oro, okay. Ang syudad sa Cagayan de Oro adtong December 1, no? Adunay 15 ka mga bag-ong kaso na dugang gapong adlaw, alas 10 sa gabi ini nga record gahapon, no? Nag-straight kini, no? Nga ikaupat na nga adlaw di na ang syudad naka-record og less than 20 cases of COVID-19, no? So dako kini nga pasalamat ba, no? Ngani nagkamubo ang kaso sa COVID-19 sa syudad sa Cagayan de Oro. No, dako kayo nang kalipay nato dinhi, no, nga at least naingana nga mga good news ba. No, lisod sad biya nga lisod sad biya nga magsigi na lang tag paspas ug saka sa kaso, Okay, ang syudad sa Cagayan de Oro alang sa
impormasyon sa tanan nga sugod gahapong adlaw ang curfew sa syudad sa Cagayan de Oro magsugod na alas 10 sa gabi ngadto sa alas 4 sa kadlawon, no? Or sa buntag. Human kini nga gipa-move on, no? ang curfew hours sa syudad sa Cagayan de Oro para pod sa katong uban nga mga negosyo maginahinay na pod og matagaan og tsansa ba nga mukita yun labi na nga panahon na karon sa Pasko, no? So at least nga importante lang gid no? Ang importante lang gid na atong pahimangno sa atong mga katawhan nga sundon lang gyud. Dili ta magkumpiyansa. Sundon lang gyud ang mga minimum health protocols, no? Pagsuot sa mask, pagsuot sa face shield kung magsakay og sakyanan or mosulod og mga business establishments. Dayon kining pag-disinfect permi sa kamot pinagi sa paghugas sa kamot sa tubig o sabon or alcohol or sanitizer. Ang mga ingana nga butang. And strictly follow social distancing and bawal sa gyud ang mga pagtipok-tipok. Kay mula gina nga labi na gyud kay Pasko, di man gyud malikayan, aduna gyud tay mga parties, aduna tay mga pagtigom-tigom, no? So ana lang gyud, no? Sundon lang gyud nato ni. And before tamo pa natong pagpanimbaya pud kang Paulo Jade Garcia, mayong gabi da paw ang among aktibo, usa sa mong mga aktibo nga mga membro sa Barangay Tanod Force diya sa syudad, sa Barangay 14 syudad naman naghimo naman ako og syudad noon. Okay. Dugang updates pod, no? Pahibalo among paisubo lang pod, no? Sa kagabi sa katong nahitabo nga disgrasya diya sa may Playa Hasaan, no? Nga pito ang patay sa maong disgrasya may tungod sa ato itong pangitaon ang kuan din eh. Asar man to. Okay, nara. Pito ang patay, gabi ini nahitabo, mga alas 10, alas kapin, kung kulang. No? Din pito ang patay sa maong disgrasya, 20 ka mga sakyanan. No? Tulo ka mga propriedad ang na-damage sa maong ngilngig nga road crash kaganiyang kadlaw, no? Kadlawon gid ni nahitabo sa may Playa Hasaan sa Miss Oriental. Ang mga na-damage nga sakyanan usa ka Bongo color white green with plate number MRF 874, Isuzu Cruisewin color orange with plate number KCT 537, Hyundai Starex color gray with plate number KDY 369. Bay-ubay pa man no? Di na lang nato sa makita ninyo dinhi sa atong page sa Oro Broadcast Media, na mga sakyanan, four wheels na mga motor, no? O ang tulo ka mga properties nga naguba usa ka gamay nga tindahan nga panag-iyahan ni Mr. Renato Zayas, ang fence, ang kural ug ang gate nga gipanag-iyahan ni Andrew Ipulan ug ang auto repair shop nga gipanag-iyahan ni Ruel Hontilla. Mao kining mga nangaguba, no? Anay tabo man gud ani is usa ka trailer truck nagkarga o bulldozer nawad-an o kuan naputol ang chassis sa maong sakyanan, no? Waan na dugang detalye para maklaro sa atong mga kaulayan. Okay, before ta mo padayon atong dugang magpanimbaya ni Ma'am Maria Trinidad Salazar. Oy ma'am, mayong adlaw dia all the way from US of A. Ma'am Training, kamusta? Kamusta ang atong actually kini si Ma'am Training usa ni sa atong mga negosyante diya sa atong barangay, no, nga kanunayon gyud, no, gasuporta, gatabang sa mga programa ug mga activities diya sa atong barangay, no. So dako gyud gining dabang, no. Actually importante gyud na sa usa ka katilingban, no, sa usa ka community nga aduna gyud pagpanimbaya, pagtinabanga between the government ug sa private, no. So
sama ni Ma'am Training always good, no? Always ga suporta sa tanan mga programa sa atong barangay. Subli ma'am, mayong adlaw, salamat kay and keep safe, no? Medyo taud na gid ang tawa kauli ni among silingan, ha? Kay tungod lagi sa COVID-19, no? So pandamay giging COVID ba? Dagan yung gayo nga mga na alaot ba nga gusto ta muuli, no? So padayon ta sa katungkuan nahitabo nga mangilngig nga disgrasya gabi or ganiyang kadlawon diya sa may playa saan 7 ang patay, 5 ang samaran, no? Dagan ana nga damage. Ang kaapan bigdani kay katong mga biktima uban gikan nag-attend og last vigil sa ilang kailan, no? Actually nagi duha ka kagawad nga na matay pud adto, no? Sa maong panghitabo. Last vigil sila nag-attend, so muy pag-agi sa truck nga diin na kuan gyud, no? 7 diretso ang on the spot. Patay gyud, no? Kay mo lagi na naputol ang chassis sa maong truck, no? Itong basahon matod sa driver sa mao nga trailer nga adunay kargang bulldozer nga naputol ang chassis sa sakyanan, hinungdan na daron niya ang mga tao, sakyanan ug motorsiklo. Mo kani ang karon ang driver ang sakyanan gi under the custody na sa atong PNP Hasaan, no? So pasensya gyud kayo. Ang dako nga paisubo diya sa atong katong mga nangamatyan, no? Mga kuan taon nga mga banay, no, nga wala damha nga ingadto ang mahitabo, no? So sige lang, wag ito'y makuan ani, no? Okay, dugang pahibalo po din ni Syudad sa Cagayan gabi gibuksan na sa local government unit ang Symphony of Lights, no? The annual public display sa mga suga, no? Para makaduga nga atraksyon karong panahon sa Pasko, no? Ang maong atraksyon abre kini o makita sa publiko alas 6 sa gabi ngadto sa alas 10 sa gabi. Makita kini sa tubangan sa may City Hall, sa Gaston Park ug ang Isalina Bridge, no? Mas nagkadaghan karon. Sa una ang primero gidani is ang kinirang executive building sa City Hall. Hantod giapil na dayon ang Gaston Park. No, karon naapil na pagyud ang kining Isalina Bridge, no? Commonly known nga Carmen Bridge, no? So in spite, no, and despite of the adversities nga ato natagamtaman, at least naadya po ni mga ingani nga butang nga it reminds us, no, nga ang Pasko importante hinaot nga makapadasig pa nato, no, nga sa atong mga gipangsagubang nga mga problema, no. Sige lang, hugot lang yun da, tuman lang yun das balaod, ha. Okay, basahon sa nato minsan ni Ma'am Maria Trinidad Salazar, mayong gabi pod kagawad, no. Subli ma'am, mayong gabi, mayong adlaw da. Salamat kayo, miss na nako ang atong barangay. God bless kagawad, no. Mao lagi ma'am, miss na sad kanamo ma'am, no. Okay. Sus, enta karon December, dagan na gid unta sad mig activities, no. Ang barangay 14 kay ga-celebrar mi for our 13th or kung wa ko na sayop 13th or 14th barangay day celebration, no. Taas na kayo, taas na nga panahon nga ga-celebra karon lang gyud nga even though we are still finalizing makahatag yapon mig celebration pero in new normal nga kuan, new normal nga approach, no. Kay lisod yung gayo nga musupak kita sa balaod. Ang risgo sa takod ya naa, no. So ana lang gyud. Okay. Muna nga ayo da ma'am, ma'am Training, ayo da. And hope to see you soon, no? By next year hopefully nga makauli na po ang atong mga kababayans, no, kanilang parte sa kalibutan or sa Pilipinas nga makauli na kay labi na unta gyud nga Pasko then bagong tuig pero unsaon taman mao lagi na nga wait and see lang ta, no, tanaw na nato, no, ang kuan kay ang uban man gud para sa uban na mga trabaho lisod yung gayo muli, no, lisod gayo kay natural
maguli sila, i-quarantine yan pila rabi ang ilang adlaw nga leave, no? So picky gyud, no? Picky. Pero anak man gyud, no? Atong pagpanimbaya pod ni Sir John Misiono diya sa may Barangay Konsolasyon, yo may gabi kang Luke Fardel, guwapo rolo na, may gabi da. And of course also kang Maris Rosabal Nalwal diya sa may Barangay 14, may gabi da, Madam Sek, hapit na mo graduate, ilang oras na lang gagraduate na, Bitaw, dako sa dam kung akong kalipay ba nga kini atong mga kaila nga at least nga okay na ilang sitwasyon, no. Hinaot nga magpadayon ang atong mga maayo nga mga balita nga gakadawatan, no. Okay, mensahe ni Maridel Lucky, good PM, amping mo dia, God bless po dia Mar, ayo dia kay even though ang Cebu ang Cagayan pero na MGCQ ang status pero why kumpiyansa, pag mas gyud kay ang SAF gasuroy-suroy sa kadalanan. Ang gasuroy-suroy ra ba gyud? Mapodjita gigas makuha gigas sa SAF dia na. Okay, from Maria Trinidad Salazar, kagawad wala na ba'y vaccine? Ang Pinas para makauli nako, wala ba'y mga open ang mga bar like KTV? Okay. With regards sa vaccine, ma'am, na nagplano na ang Philippine government for the purchase of the initial around 10 million or 6 to 10 million vaccines, no? In consortium with the government and the private sector. Pero sa pagkakaroon gapilian pa kung asa kwaon ang vaccine, kung unsa nga pharmaceutical company ang mo provide, no? Kay wala pa may approved by the FDA, no, sa mga vaccine, even though ang uban is very kining positive result kayo, no, ang in terms of efficacy sa mao nga mga vaccine, no, 90% pero mula gina let's wait and see, no, possibly mga next year pa gyud ang vaccine, no, kay ang uban gali nasod wala pa. Actually maupay ilang pagsugod, no, maupay ilang pagsugod sa pag-vaccine, no. Sa UK is gi-approve na nila for mass vaccination, no, unsa to nga pharmaceutical company. Bago lang, no, ganina lang. Mao na nga inoon sila, they have the resources, no, anytime makapalit. Kita din sa Pinas, medyo apiki man sa pundo, hulat-hulat lang sa gyud kay maulagi na, no, kwarta may agdon, no, naglisod ang Pilipinas, no, kay maulagi developing country ra beta, no, di bigid tayo nga mga first class nga mga country. Mubita nang uban nga mamalikas din diya sa social media kay ngano wala pa daw ang mga vaccine, ulat lang ta, no. Let us be considerate enough kay ato sa gobyerno wala man sad nagpasagad, no. In the first place, na para ba sa unahon nga mga sektor na nga most vulnerable sa maong sakit, no, nya dabi di ta maapil mag-siwit-siwit na punta, ayaw ulat lang ta, no, kay naningkamot man atong gobyerno karon nga matiman gyud ang tanan, no, kay gawas kung pareha sa una nga way klaro na depende na lang, so okay, with regards sa ma'am Trining, no, with regards sa atong open of bar like KTV, wala pa gid, ma'am, no, we are still wala pa nagpagawas o guidelines ang LGU o ang IATF with regards sa even though ang mga restaurants is open na at a minimum at a 50% capacity or 70% capacity sa number of persons, pero example karon alas 10 ang curfew, so mga 9 o'clock wala na pasudlon, no, nga na. With regards sa KTV wala pa, wala pa dugang guidelines, pero hopefully unta, no, bisag middle of this month or basta importante lang yun nga masunod, no, kay luoy pod atong mga negosyante, actually yun, no, luoy atong mga negosyante, labi na gid nga
mga negosyo nga ingani kini mga panggabii, no? Tungod gyud aning COVID, wa gyud, no? Na kuan gyud na igo gyud ayo. Okay. Ato sa pagpanimbaya ni San Pilos Rolona. Oy, gaw. May gabi di agaw. Salamat sa imong pag-uban din sa atong programa. Naimensahe din ni Marido, hapit na dakpan kay wala kadala og ID, may gani na dalara og storya ang SAP. Stricto Japon sila ana diri Cebu. Dili ka basta-basta maglakaw-lakaw, no? Ana gyud, no? Muna ingon nga dala gyud ID, no? Dinis Cagayan na naman tong gitawag nga QR code, no? Even though wala pa gid fully implemented, ang gidala lang gyud karon is katong barangay exit pass, no? Importante gyapon to siya. No? So, sa Cebu, no? Abi nimo ang SAF man good is special unit man gud sila, so medyo taas og integridad, di nimo mabasta-basta. Even though naagi kini mga humanitarian factors gyapon ba. Konsiderara, pero ana lang di lang kumpiyansa. Di lang gid kumpiyansa. And sa gitugutan na sa pagpagawa sa IATF ang katong 15 years old up to katong mga senior uban 65 I think gitugutan na nga makaadtog mga malls pero minor dilo ana dili pa, no? Even though na ay mga suggestion nga pwede bra with as long na ay guardian or parents, pero depende, wala pa approval from the IATF. Even though no ang mga recommendations may tungod anang maong sugyot, pero wala pa. Okay, time check na to karon. Alas 8:51 na sa gabi, mainting hatod kanato sa CDBet, si Falco, Axert Mindanao o Wancia Enterprises. Okay, dito na ta sa atong main nga hisgutanan kay medyo murag nalingaw man ta. Nalingaw ta sa atong mga ka-online nga mihatag sa ilang mga komentaryo, no? Muguni nakatsada din sa Oro Broadcast Media kay interactive ang atong mga programa dinhi, no? Saha natoy mensahe gikan sa atong station manager. Please subscribe mga ka-online. Ang Oro Broadcast Media na anapod ta sa YouTube or YouTube. Depende man just please subscribe our YouTube page. www.youtube.com/channel Oro Broadcast Media Online. So, search lang yung Oro Broadcast Media Online sa YouTube para makita po din nyo ang uban ang mga programa sa Oro Broadcast Media. Labi katong wala makaapas sa live nga programs na to, pwede ninyo ma-search dito, at least naamoy guide, makita ninyo kung naamoy gusto nga mahibawaan, no, nga mga isgutanan, mga guest baka or unsa pa nga mga importante nga butang nga gusto ninyo mahibawaan diya sa Oro Broadcast Media sa mga programs. Feel free to visit our page sa YouTube, no? Oro Broadcast Media Online. Okay. Dito ta sa atong isgutanan, ang ayan ba, hingusgan ang mga mandatory drug test sa mga government employees. Okay. Ang ayan na ba? Ang ayan, actually, ato ning klaruhon, ato ning klaruhon. Kay, basin makaingon mo nga, wala ba dayo, basin makaingon nga, pataka ng ginis gagawa dilro nga namay gitawag nga mandatory drug test sa mga government agencies. No? Yes, naaman. No, pero ang atong punto din is igo ba ang pagpaningkamot or ang kining push ba sa atong mga government offices nga makakandak sa maong mga drug test, no? Or regular ba ang drug test nga mandatory drug test or surprise drug test nga ginabuhat sa atong mga employees, no? Basin bitaw may lang sa sugod dayon sa pila ka bulan or pila ka tuig wala na dayon, no? Ang uban government agencies or government units wala gyud ana ba, no? Kay ani man god lately di na nato i-mention kung kuan dili lang dinis kagendero sa kalain-lain. Actually ato ning gi-research atong gitan-aw ba atong gi-search kung naabay gini mga panghitabo sa uban sad ng mga LGUs nga kini mga nangadakpan nga ilang bigit sa pagpamaligya o pagpayuhot sa ginadilin droga naa giday, no? Lately magud atong nabantayan nga nagkadaghan
Di may lugar nga daghan kayo, pero ang point man good is once you are a government employee, madakpan gali kag drug by bust, you are always considered a high value target. No? Once government employee ka or within the government agency or office or department, considered you kang high value target. No? So, samot na kung daghan kayong makuha sa imong nga mga so itawa ni mga butang, no? Unsaon na lang, mo taningon nga unsaon na to ang atong national government, to be precise, the executive department is grabe ang paningkamot nga mapukan ang problema sa illegal nga droga sa kinatibuk-an sa Pilipinas. Pero within the bounds of the government structure, dapon, no? Marami tawag laparo kay ba nga ingana. So in order nga mas maprotektahan ang atong mga opisina, naagyod angayan gyud ang mga mandatory drug test sa atong mga empleyado. Okay? Mo lagi na sama sa gingon, lisod og kining kuan no, dili ta mag pakabana ba. So angayan yun no, kay para maguni kung ikaw lambigit kag drugs, then katrabaho kag gobyerno, at least manuko na ka ba, managana ka, mundang na lang ka kay narabay mga surprise drug test, then you know kung positive ka, na yung mga sanctions no, na mga ingana, then posible nga kung madakpan ka na dako nga problema, no? Late pa atong mga bag-o lang nga mga panghitabo, no? Dagan ang nga lambigit nga dakpan, no? So nga government connected personnel lisod gayo, no? Before tama ba na ato sa pagpanimbaya, sad ni Ali Bailin Sumaylo, always OBM, good PM. Salamat kay sir, ha? Good PM, watching in Kaolayanan, Sugbong Kugon, Misamis Oriental. Oy, sa tanan na mga ka-online sa Sugbong Kugon. Most especially dyan sa may Kaolayanan nga lugar sa maong munisipyo sa Sugbong Kugon, mayang gabi ninyong tanan. Okay, keep safe. Yeah, and kamusta? Gaulan ba ka dyan, sir? Sir Ali Bailin Sumaylo, to all the Sumaylo family. Kamusta ka mo dyan, no? Anaot nga okay ra pod, safe ra pod mo dana, ha? Kay mudlagi ulan-ulan, no? Lisod kayo. Okay. Padayon ta kay medyo gamay na lang po natong oras. Asa raman to atong unsa naman sad. Basta lagi mag-ulan, no? Kay murag kaanod ang signal sa atong internet. Ngano? Amot lang gining connection in Pilipinas. Uy, reminder sa atong mga internet service providers. December na, kamusta na ka ang assessment ninyo dana sa inyong pagpaningkamot nga mas kusog, mas paspas ang koneksyon sa internet dinis Pilipinas? Basi nakalimot mo ba nga kining December na? Ato raman ani nga matunulan ninyo, mahatag ang insakto nga serbisyo, no? Kay gabayad man ato mga tao. Kay kadjot lang pasensya gigayo mga ka-online, ha? Kay ning perfect itong connection, no? Okay, base sa Civil Service Commission, na exemption on mandatory random drug test, no? So katong mga public officials and employees nga found positive for drug use at first instance will be subjected to disciplinary administrative proceedings, no? So with the penalty of dismissal from service, no? Unaunaan ninyo. Okay na kayong kahimtang nga naamos gobyerno ang sweldo permi sa usahay delayed labi ni gini mga JO na to. Pero sige lang, at least na nya magdruga-druga, ang resulta kung masapon
pinakagrabe nga penalty will be dismissal from the service. Then ang uban ani is di nagig kakabalik, no? O kuan sa gobyerno. Ang elective barang officials and presidential appointees are exempted from civil service policy on mandatory random drug test, no? Ang elective officials, no? Even though they are exempted, pero they are subject to the Dangerous Drugs Board Regulation number 13 series of 2018, no? So naadya po, no? Okay, pero kung ako na may gobyerno, di ko magpa-exempt unless otherwise kung nahilambigit yung droga ka, masapon ka man gyud kung kuan ka. Kay abi ninyo ang mandatory or random drug test, di man gina isa ba surprise biya. No, sulod mo sa isa ka lugar pang ipang-lock ang entrance and exit, kuhaan na din mo, no? From Sir Joy Tamala, ang ayan kaayo, appeal police, no? Wa mag-exempted ani, no? From Sir June Misiona, dapat lang, no? From Sir Ramil Villamor Opema, 2,000% at tanawa lagi. Grabe nga bat kini sir. From Wendy Samson kaayo wad, no? So ana gyud. Kay unsaon na to pag-preserve sa integridad sa inyong opisina kung wala yung mga ingana. Then hangyo lang yun ni, no? Sa atong mga kauban nga naas gobyerno. Antigdakop gobyerno. Antigdakop ang gobyerno ang gagamit pod naas gobyerno. Di mo lugar tanan, no? Pila ra man lugar na sila kabuok, pila ra ka porsyento, pero naa gyud. Nagoy ka kadakpan, di ba? Naay ka kadakpan na ay mga balita, no? Ng mga ingana. So unsaon na to pagpakita sa kadaganan nga ang gobyerno seryoso sa kampanya batok sa droga or mahimo tang more successful. Kaya wala man ta niingon nga dili successful. Personally moingon yugo nga ang kampanya sa Pilipinas batok sa droga is successful enough, no? Makita man nimo ang crime index rate ug uban pa nga mga factors nga imong i-considerar nga kung effective ba gyud, naaman makita man, no? Ang katong nag-ingon sa dana nga dili effective katura mang nangaapektuhan ang ilang panginabuhian tungod kay sa droga. Usually mo man na, no? That's the reality. Mingon gina sila nga wala may kwan, wa may epekto ang kampanya sa droga sa Pilipinas. May epekto para sa iya kay gakahalinan pa man, no? Ay nga na nga mga punto ba, no? So muna nga ato yung gilantaw gihangyo nga unta pahingusgan at karon manggod kay tungod lagi usa sa mga exemptions is kining na COVID, no? Dili kayo gakatagaan sa kining kabugaton pagbalik ang mandatory random drug test, pero dili lang po nung malimtan kay mo maning tinggara po, no? Kabantay bito ta karon dagan kayo gakadakpan, dagan ang nangakuan sa bypass, tagdag ko nga kantidad, no? Ato ani is angay gyud nga hingusgan og ayo, no? Tagaan gyud og igo nga kabug ato, no? Hopefully by next year nga medyo maarang na ang sitwasyon nato sa pakigbatok sa COVID, no? At least nga mabalik ning katong mga usual nga mga kamanduan sa gobyerno in terms of policy, no? Sa policy sa mga membro sa nas gobyerno, no? Ang mga ingana nga butang. Okay, at dugang pagpanimbaya po ni Maris Rosabal Nalwal nga subli miuban dinhi sa atong programa. Okay, so mao lagi nang atong hangyo dia, no? Sa atong mga katawhan nga ingana nga tagaan na nila og kabugaton. Okay, kasama sa giingon ni Sir Joy nga apil ang pulis, yes, apil ang pulis. Kung mo file sila og exemption, no?
law enforcement agencies with respect to their non-uniform personnel and other government mandated by law to lead. Okay, nara. Commission specified that officers and members of the military, police, and other law enforcement agencies are exempted from the CSC policy and shall be subjected to DDB. No, pero mo file sila og petition nga di sila ma-appeal sa maong exemption sa maong random drug test, no? Kay basta na may mga grounds po dana, na mga grounds nga no dili pwede, no? Kay namugoy uban nga moy ilang trabaho bitaw, no? Sulod sa mga deep penetrating agents ba, no? So lisod man na kay dapat mo blend man ka sa imong mission, no? So lisod nga natural kung i-mandatory i-random ka posible nga dako in chance nga mo positive ka, no? Kay especially ang imong mission is mosulod ka sa usa ka dako nga drug syndicate, no? So mo-blend giga dito sa ila. So nga nga mga punto ba, no? May mga exemption na mga grounds, no? Di sad basta-basta nga mayon lang kadi ko gusto magpa drug test kay di ko ganahan basta lain akong lawas may ana. Di na pwede nga mga grounds, no? Kay dili na i-honor, no? Okay. Mga ka-online, no? Ruta po ang atong oras sa atong programa karong gabi una. Before nato tapuson ang mga programa, atong dako nga pasalamat, no? Subli sa atong mga ka-online nga miuban, milantaw, mihatag sa ilang mga comments, mga shoutouts, no? Mga mensahe din sa atong programa karong gabi una o sa katupong mga naghatag sa ilang huna-huna may tungod sa atong hisgutanan karong gabi una, no? And subli mga ka-online, no? 23 more days before Christmas, no? Doon na gyud kayo. And ato lang pahimangno sa tanan nyo, labi na karon nga medyo daot ang panahon, no? Keep safe and just monitor sa mga areas po ninyo kay base na ay mga pag landslide, mga baha, no? Di na to matagna ang panahon, no? Kay nagpagawas na galito dag pahimangno daan ang pag-asa sa mga Barangay Disaster Risk Reduction Management Council nga i-reactivate or i-activate karong panahon na kay tungod sa kining abnormal nga sitwasyon sa atong weather, no? Kay di masabtan usahay ba kalit lang kusugulan may nga na. So mo na nga kita pud mga katawhan atong pahimangno pod nga magbalantayon kita, no? Magbalantayon kita. Let us be observant, no? Sa atong komunidad, no? Sa atong kapaligiran kay basin ay mga ingana nga mga panghitabo. Okay, no? So thank you kayo, no? Sa tinyong tanan. Kita tapuhon sa adlawng Biyernes, no? Para na pod sa atong lain episode sa atong programa ang Barangay Karon ug Ugma. In behalf sa among station manager Sir Lito Rolona, sa akong mga kauban dinhi sa Oro Broadcast Media, among dako nga pasalamat gyud tanan sa inyo subli, no? Kay kung wala kamo, wala pod ang Oro Broadcast Media. Dili pod magpadayon ang tanan nga mga programa sa Oro Broadcast Media. And so that's it, mga ka-online. Mayong gabi. God bless us all. Good night and stay safe. Bye-bye.